Maayong adlaw mga bata. Andam na ba ang tanan para sa atong bagong istorya? Kung mauman gani, ako kining basahon para kanino. Pamilyang Santos. Isulat ti Divina H. Opon ug gihulagway ni Sandro V. Ariston. Ang magtiayong Santos nagpuyo sa bukid. Sila mao si Isko o si Iska. Malipayon ug hamugaway ang ilang pagpuyo ug panag-uban. Milabay ang mga adlaw, miingon si Iska. Mahal, kanindot sa pamati kung aduna kitay tubang kauban sa atong pamilya. Timuod ka na, mahal, kung kita mamahimong usa ka pamilya. Ang tubag ni Isko. Nangadto ang magtiayon sa simbahan ug nanalangin sa Ginoo alang sa ilang kagustuhan nga anak. Ning abot ang panahon nga wala nila dangha, nagmabdo si Iska. Gisulti niya sa iyang bana ug nalipay kini. Ning dalagan si Isko gawa sa balay, ning hangad sa langit ug mingingon, "Salamat Ginoo, imong gidungog akong pag-ampo." Sa katapusan, gianak ni Iska ang usa ka batang babaye. Ginganlan kini nila og Inday Nina. Nagtubo si Inday Nina nga malipayon og mapargarbuhon sa iyang ngalan nga gihatag kaniya sa iyang ginikanan.